Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa uno, niining bulan sa Enero. O kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado. O kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag Lunes hantod sa Domingo o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City Cebu o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kadalas 5 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa DYAG Aperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. O sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Ikaw Alagaran. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidungga kanunay. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Paglubad imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanuna. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Paglubad imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidungga kanunay. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Paglubad imo kami
gitabangan, giluwas mo kami o kiatima. Ikaw yukpua, ikaw halaran, ikaw among ampua, ikaw among daigon kanuna. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Pagluba, imo kami gitabanga, giluwas mo kami o giatima. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang away. Pagluba, imo kami gitabanga, giluwas mo kami o giatima. Giluwas mo kami o giatima. Giluwas mo kami o giatima. O Diyos, takos ka nga among alagaran, simbahon, pasalamatan o pasidunggan. Ikaw among yukbuan, halaran, ampuan o daigon. Kay maayo ka man sa among kinabuhi, matinabangon ka. Ikaw ang among maluluwas o tuburan ka sa gugmang way paglupad. Ikaw alagaran, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. Og sa dili pata sa itong mensahe karon, magahimo kita sa itong espesyal nga pag-ampo alang nining tuig 2024. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, nagapasalamat kami nining bag-ong tuig na usab sa among makinabuhi. Akong pag-ampo o Dios nga ikaw magatabang kanunay kanamong tanan nining tuiga 2024. Milagrohan nimo ang nakinanglan sa milagro o kaayuhan alang sa nagkainlaing matang sa masakit o mabalatian. Solbara o Diyos ang mga problema. Tagbua kanunay ang among mapanginanglan. O ampingi ang among makinabuhi uban sa Montibok pamilya. O iiway o Diyos sa tanandagway sa makadautan. Hatagi usab sa katumanan ang among mapag-ampo nga among gibutang sa among mapultahan. O himua o Diyos nga magmalinaw ng among tagsa-tagsa ka mga panimalay. Dalay kon kaamahan sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Og karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong, og ala na usab nining ato mensahe. Kung abala nung pulong nining takna, nga tumabasa sa basahon sa Efeso, Kapitulo 5, Versikulo 1 hantod na sa Versikulo 2, nagingon din eh. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga may sama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapaymuot sa Dios. Mao kini ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini giuluhan ang pagkinabuhi diha sa kahayag. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining takna ning sayo nga kabuntagon. Nagapasalamat kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon, migahin usab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Efeso. O Diyos, abli na usab karon ang among makasingkasing andaman na usab kini, nga mahimo na usab nga kapugsan ining among mga pulong, aron nga kaming tanan, padayon gayud o Diyos nga magkinabuhi kanunay, uyon sa imong mahal nga kabubuton, ug makabaton kami sa kadasig ug kalipay, diha sa pag-alagad kanimo. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan, salamat sa impagkamaayo, sa ngala ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makigsuunan, kinigiuluhan, ang pagkinabuhi diha sa kahayag.
Mga igsoon, ang mga tao nga nag-alaga na sa Dios mao ang mga tao nga gitawag mga tao nga nagkinabuhi diha sa kahayag. Mga igsoon, kanato nga mga magtotoo sa Ginoo ang atong kahayag mao ang pulong sa Dios. Ang atong kahayag mao ang Dios. Og ang mga tao nga magkinabuhi sa pulong sa Dios nan matawag sila nga nagakinabuhi diha sa kahayag. Og aron nga kanunay mahayagan ang atong makinabuhi labing maayo nga sa matag karon ug niya aduna kitay igahin nga panahon alang sa pagpaminaw sa balanong pulong aron nga kanunay malamdagan, kanunay mahayagan ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi ug ang kada usa nagakinanglan gayod niini mga igsoon. Bata ka man, tiguang ka man, lalaki ka man o babay, ang kada usa nagkinanglan sa langit nung giya sa atong kinabuhi. Nagkinanglan ta sa kahayag nga gikan sa Dios aron nga tungod niini mahimong tul-id ang dagan sa atong kinabuhi ug dili kini mahimong baliko atubangan sa Dios. Nanita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 2 matod pa dinhi. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kadiya. Mga igsoon, ama katauhan nga nag-alagad sa Dios kinahanglan nga adunay pagpaningkamot nga mahimong sama sa Dios. Unsa man ang Dios mga igsoon? Ang Dios mga igsoon balaan. Sa to pa kinahanglan ama tao nga mga magtotoo sa Ginoo, ama taong Kristohanon kinahanglan nga maningkamot nga mahimong balaan. Dili lamang sa ato mabuhat kundili sa ato mga pinulungan ingon man sa ato usab nga mga panghuna-huna. Sa ato pakinanglan nga magatinarong kita sa tanan nga bahin sa atong kinabuhi. Diha sa atong pinulungan, sa ato mapanghuna-huna o ingon man diha sa ato nga mga binuhatan. Kinanglan dunay pagpaningkamot mga isoon. Nganong maningkamot man ang tao nga naana sa Ginoo tungod kay lisod kaayo ang pagkinabuhi niini. Manang kinanglan, dunay pagpaningkamot. Duna bay tinguha sa tong kasing-kasing nga ato gyud mabuhat bisan tod nga kini lisod alang kanato. Ug unsa man ang epektibo nga paagi aron ang tao maka-aplikar sama sa kinaiya sa Dios. Ang epektibo nga paagi alang niini mga isoon mao nga kini atong pangayoon ngadto sa Dios diha sa tumapag-ampo. Atong pangayon nga to sa Dios nga kita magakinabuhi kanunay sa pagkabalaan uban sa tabang sa Dios o kita matao sa makapaningkamot uban sa giya sa Dios pinagi sa makanunayon nato nga pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Dios nga ato makutlo dinhi sa Biblia o dinhi sa balaan nga kasulatan. Busa labing maayo mga isoon nga ato giyong gahinan kanunay o panahon ang pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Dios. O kung doon na mo'y mga Biblia, ni ato mga batanon pa, ni ato mga tinaw pag mga mata, labing maayo nga mugahin tag panahon sa pagbasa kanunay og Biblia, aron nga tungod nini, kanunay dunay giya atong kinabuhi og aron nga dili kita maglisod sa pagkinabuhi sa buot ipabuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga kung doon na tay daghang panahon sa pagbasa sa mga text, kinahanglan nga doon na po tayo daghang panahon nga ito igahin sa pagbasa sa Biblia. Kaya usahay ra ba mga isyon ang Biblia, mapadaplin hinoon. Ang silpon mo'y unahog basa. Sayo sa buntag mo dahi tanawon kung naabay tiks nga nasa laag. Huwag ang pag-ampo gani usahay makalimta na. Nga naman, mauna na ito usahay ang mga butang ni ining kalibutan na. Huwag ang ato unta nga panahon nga ato untang angay nga igahin nga ito sa Dios, usahay ato nga mapasagdan o usahay ato nga makalimtan. Na mga igsoon, ang giya sa Dios mao kini ang makatabang kanato aron nga ang kada usa makapaningkamot nga mahisama sa Dios nga magkinabuhi gayod nining gitawag pagkabalaan. Kay awhag kini sa Dios mga igsoon nga ama tao nga nag-alagad kaniya kinanglan nga magkinabuhi gayod diha sa pagkabalaan og ato kini mabasa sa basahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 matod pa ang kasulatan nag-ingon pagbalaan kamo kay ako balaan man. Sa ato paniling sulat ni Apostol Pedro sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 gisgutan din nga ang Dios mismo nagasulti pinaagi sa kasulatan nga miingon siya pagbalaan kamo kay ako balaan man.
Amot masabot niya na nga, pagputli kamo, paglimpyo kamo sa inyong kinabuhi, kay ako putli o ako limpyo man. Sa ato pa kinanglan nga, doon nagigitawag paglikay sa kahugawan, paglikay sa sala, mga isoon, ni atong mga katawhan diin, nag-alagad na sa buhi nga Dios. Kung doon na may mga tao nga wala pa magkinabuhi sa pagkabalaan, tungod kay sila wala pa sa Ginoo, dili nato kana sila angay nga subayon, nga naman natural ka na alang sa mga tao nga wala pa moalagad sa Dios nga wala pa kanila ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Pero kung ang tao naa na sa Ginoo, kinanglan nga mubuhat na gyud, nining gitawag pagkabalaan. O ngani kinanglan nga kini paningkamutan nato, nga naman kay lisod kaayo kini nga pagabuhaton kung dili nato ubanan sa pagpaningkamot, mga isoon. Nga naman tun kay kita mga tao, limitado lamang. Apan kung doon natin pagpaningkamot nan ato gayud kana nga makabot uban sa tabang sa Dios. Kung gusto nimo daghang kagpaagi, bisan paglisod unta, mangita kagpaagi nga naman gusto man nimo. Pero kung di nimo gusto, daghan kag pasumangil, daghan kag makatarungan. Sa ato pa kun ang tao tinud-anay nga mag-alagad ngadto sa Dios, mga igsoon, nan bisan paglisod alang kaniya ang pagkinabuhi nga balaan, kinanglan maningkamot siya, mangita siya mapamaagi aron nga iya makinabuhi ang kabubuton sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Og uban sa tabang sa Dios, ang maong tao mahimo nga magmalampuson ni ining tanan. Baliktad sa itong bersikulo karon dinhi sa basahon sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 1 matod pa. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinanglan nga maningkamot kamo nga may sama kaniya. Mga igsoon, giskutan din nga, ang mga minahal nga mga anak sa Dios, kinanglan magapaningkamot gayod nga mahimong sama sa Dios, maningkamot nga magakinabuhi kanunay diha sa pagkabalaan. Lisod kini, apan kun maningkamot la ang tao, mahimong makabot niya kining tanan. Anhita mga isoon, dinhi sa versikulo 2, matod pa. Kinanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gigugma kita ni Kristo, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Mga isoon, dinhi sa versikulo 2, giskutan ni Apostol Pablo, nga kinanglan ang makatauhan nga mga Kristohanon, ang makatauhan sa Dios, kinanglan magkinabuhi diha sa gugma. Kinanglan nga batunan gayod ang Dios noon nga gugma diha sa matag usa ka mga kasing-kasing. Ukon atong batunan kining gugma nga gikan sa Dios, mga isoon, mao na ang panahon nga dali na ta maluoy, ug mao na ang panahon nga dali na kaayo kita makapasaylo ni adto mga tao nga makasala nganhi kanato. O kinanglan batunan nato kining gugma nga gikan sa Dios, mga isoon. Ug unsa may paagi aron nga kini ato mabatunan, ato kining pangayoon ngadto sa Dios diha usab sa ato nga mga pagampo. Sa ato pa diha sa ato mapagpangayo ngadto sa Dios, mga isoon, dili kay kwarta lang, dili kay kaayuhan lang alang sa ato masakit, kundili ato usang pangayoon ang espirituhanon nga mga panalangin kay kini makatabang sa pagsangkap kanato diha sa atong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Busa sa atong pag-ampo ngadto sa Dios, sa atong pagpangayo ngadto sa Dios, dili lang kay maingon ta Ginoo panalangin ko, Ginoo hatagi ko niining matanga sa butang, kundili labaw sa tanan atong pangayoon ngadto sa atong buhi nga Dios, kining Dios noon nga gugma aron sa ingon niini dali kita makapasaylo ug dali kita maluoy ngadto sa atong isikatao. Og nining paagiya sa diha nga ang tao makabato na gugma nga gikan sa Dios, mga igsoon, nan mahimo na siya nga magmalampuson sa tanan niya nga pagabuhaton. Kay kun do na kay gugma, mga igsoon, kun imong batunan ang pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi, bisag asa kang dapita pauswagon ka sa Ginoo. Bisag asa kang dapita ibutang daghan ang mga tao nga mosalig kanimo nganuman tud kay ila man makita nga ikaw kasaligan tungod kay imo man nga gibatunan ang pulong sa Dios diha sa imong kasing-kasing, ug imo man nga gibatunan ang gugma nga gikan sa Dios.
Matod pa din sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 2, kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma ingon nga gigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Mga igsoon, kinanglan doon na kita'y gugma nga gikan sa Dios nga atong pagabatunan. Kay kitang tanan mga igsoon, naluwas pinaagi sa gugma sa Dios. Wala ta naluwas tungod sa atong mapagpaningkamot aron ta mahimong balaan, kundili naluwas ta tungod sa gugma ni Kristo sa atong kinabuhi. Iya tang gidupan dito sa krus sa Kalbaryo. Matod pa din ni ingon nga gigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad nga sinunog nga makapahimuot sa Dios. Mga igsoon, ang pagdupa ni Ginoong Kristo dito sa krus sama sa halad sinunog alang sa sala nga humot alang sa Dios ug tungod nato andam nga papason sa Dios ama sala sa matao sa diha nga matao maghinulsol sa ila mga sala. Sa ato pa tungod sa gugma ni Kristo alang kanato naluwas kita busa kinanglan usab nga kita magbaton ni ining gugma nga Dios noon aron nga kini ato usab nga mapaambit nga tosti si katao aron nga tungod ni ini mga isoon mahimo kitang panalangin ngadto sa daghan pa nga mga katauhan. Busa batoni ang gugma sa Dios diha sa imong kinabuhi. Pangayua ka na og ang Dios andam nga muhatag ni ini nganha sa imong kinabuhi. Og samtang imo na mabatonan ang gugma nga gikan sa Dios, bisan ang imong kaaway makakat-on ka sa paghigugma. Sa panahon nga ang imong kaaway nagkinalagtabang mubati na dayon ka sa kaluoy, mawala ang imong kasuko, ang imong pagdumot nganuman tun kay ang imong pagbati pulihan man sa Dios noon nga gugma. Nanginaw ta ko nga kining mga mensahe naghatag na usab og kalamdagan katagbawan sa matag usa. Ugma ato kining padayonon sa bersikulo 3 hantod na sa bersikulo 5 ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gayon tanan sa pagpangluhod atong piyungon nga ato mamata. Niaton dunay balatian ihi ka pang imong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan ninyo nga publishingan andamana. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutang hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoong Kristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa diyutang hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios kang imong pulong kini, kahayag sa among kinabuhi, nga mo'y magatultol ka namo, aron nga kami mahimong matarong og makalikay sa nikainlaing matang sa makasalanan dinhi sa nawong sayuta. O Dios, pasailua kaming tanan sa tanan namo nga makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi amo makasing-kasing, ug himuwa kining limpyo sa matubangan. Ug panalipdi kaming tanan o Dios ug kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Hatagi usab kami sa imong mapanalangin labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasing-kasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pamaol, panagat negosyo, pamuhi kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang nag-anto sa cancer, guiter, ulcer, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa mata, sa ngipon, diabetes, arthritis, high blood, patol, insomnia, mayoma, prostate, malaria, dengue, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo, akong giabog og inginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Og baguha singpit ang imong makatauhan tangtanga ang mabisyo. Og himo ang antibok pamilya, mag-iusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihatag sa mo Dios ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Og luwasa o Dios ang daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humuka andamang ilang makasing-kasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan sila mutuo og mualagad kanimo. Og kaloy o Dios ang tanang ipablisingan si mga makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa.
ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga mambitan. O Dios, dalay gon ka sa katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa tubag sumapag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamutdungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Enero 3 adlaw nga Miyerkules ang ato nga mampanagtigom anha pagayumoon sa Municipal Plaza sa tubod Lanao del Norte alas 9 sa buntag. Enero 4 adlaw Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City alas 11 sa buntag. Pagkaalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Enero 5, adlaw Biyernes, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkaalas 9, anha ako sa residensya ni Susan og Efren Panirio sa Sibulan, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, atbang sa Tukuens Corporation nga nagbaligyag multicab dool sa Jangshap. Pagkaalas 11, anha ako sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhoy Street, Digo City, Luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbil Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Enero 6, adlong Sabado, anha ako sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Porok 11, Fatima, Compostela, Davao de Oro. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Porok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa may Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong sa Itil Pharmacy sa Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Enero City, adlang Domingo, anha ako sa residensya ni Tatay Jubel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte. Pagkalas 10, anha ako sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Porok Busilak Pereira Street, Magugpo, West Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru, unahan gamay sa Basketbulan, Kanhi Osmini Extension. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental. Enero 8, adlong Lunes, anha ako sa residensya ni Mary Ann Julie 5, alas 9 sa buntag, sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Porok Dici City, New Visayas, Panabo City. Enero 10, adlaw Miyerkules, anha sa Fildegap Christian Center sa Dunji Antigua, Borbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha ako sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha dapit sa May Cabao. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Enero 11 sa Lampuyang, Patag Dumurog, Centro Placer ug Tadloy Luna Placer. Enero 12 sa Puro Placer ug Kawayan Masbate. Enero 14 sa Cebu City ug Danao City. Enero 15 sa Caninsing San Francisco Camotes. Enero 16 sa Tagbilaran City ug Ubay Bohol. Ug sa ato may schedule akong pagadalhon ng atong lana sa Olibo, ang atong bagong haplas ug mga blessing cloth. Ug alan ni atong gusto mo tabang nimbulato na, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko 0907-41-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. O ghanto na usab ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Kristo, ang ugma sa Dios, o ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanatong tanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo Dios di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.